Guys, maniud to ta. So among paniud to is buffalo wings. Di man buffalo wings na kay mga hita maninak. So wala may wings guys kanang buffalo mix. Buffalo mix sa ni sa nay legs, nay nang wings, papa nangita mag wings. So na ilang giluto guys kanang sa butter nya. Aga mong pamahagan niya guys, wala ko naka-video kay na pansit nga kuan. Prismiki. Diyan lagi mo sila og saan yung flavor na anak? Cookies and cream. Cookies and cream. So maniud to ta guys. Cream kan ano kay ano ka? Bahaw na, uy mo kan bahaw. Hindi ay. Di man nakakuha oh. Ang bahaw is more lagi ka ng hilo-hilo yung luto na kanon. Bahaw man na. Di ako rin oh, gahi. So, asang ihatod siya ma'am niya. Good morning. Salamat kaayo, ma'am. Wila na pod ko. Balik na pod ko sunod. Sige na. Sige no. Bukat man ang bag. Na, ni una mas danti. Na makaisinsiyo na para tricycle. Isuk-suk na din sa bag. Dali na ni mo. Wala bisig. Igawas na lang daan ng sinsiyo. Dari ka oh. Bay na. Lumabay na. Bye. Lumping ha. May. Chatra ko. Dili ko pa sa. So, good morning guys. Good morning nang tanong guys kanang dagi kan di ko naghatod ni Crystal. Mo siyang ihatod guys kay ngit-ngit palagi ganiha. Sakay siya og alas 6. So maduk adlaw na tanan guys kanang okay na kahang paminaw sang lawas guys. Ga madara ni kuan guys kanang mga uber patigra ni. Kanang diara kahang mga gipang tanom guys atong ipadadon naman ig pananom kay sayang pagkaadyo lagi og kuan niya mga mahal ba sa kadyo ni mga seed. Salamat guys sa taga-agriculture kay gi libre rin ni mga seed. Jarang sa juhan na dari ganiha habang kachat na si Mambi. Salamat kay kadyo ko Mambi kay ja kung gi sindan na bugo ni ja guys uguan kanang palit og bugas. Ja nagkuan na nag-estimate na ag taga kuan dari guys sa tubig. Kuan na si ja kanang ga gisukod na. Ja madto lang makunja guys kay magbayad ko pilay ang mga bayaran sa kuan. Ja, salamat kadyo ko ni Mambi. Nagabangag ko dari kay arin ha itanong magpipino. Kuan mo to si sa 12 ka kuan, 12 ka punuan. So dari ko magbangag kay murag landong-landong. So aron na sang ibutangan danong tubig kay ara laging kainit guys. Panahon dari. Sadyo ko ja kadyo dari na mo ubo alas 4 pa. Ja alas 4 pa guys ka chat namin ni Mambi. Ngayon tingala lagi si ja nga sadyo ka adyo ko mata na naman jud ko mata og alas 4 guys. Kay kana sa panay ipaadyo ng mga kuan talong. Ja dari ko magpahimo og murag bay sa kabasa. So naay ko basa pod nga itanumay nato guys. Salamat kay ko sa taga-agriculture. Kay gahang gisid nga kubasa kay wa man mo turok. Kaning mga manok jud bisag unsaon kay musud na siya diha bisag kuan. Diyan na makautan na ta ni atihang lubati. Man isang gikuraw kay say na may mga iro bitaw ja. Musud nga naman nagputangan na siya gingana guys. Diyan na alas 7 pa guys aron nang kainit. Pero laban lang gihapon ta kanang
Namo ko'y bagong gihimo nga iskindi guys, wala man ko naka-vlog hapon. Gihimo mi guys iskindi inja. Kato din yung comment nga si Nicole ang pasuruyon, si Nicole mo hatod jud na. Mo hatod na si Nicole og mga order nga deliver nga na kanang na may mo message nga magpa-hatod guys. So dako kato nagtabang ko na si Nicole dari. Wanang di naman na siya magpa-appeal sa video kay ibaw na mo ni Nicole guys nga di na magpa-appeal og video. Diyan na grabing kagubot. Gubot pa kaadyo kaya mo palang ipaadyo niya. Tuwas Nicole to sa supo na siya tabang dyan. Ka haling-haling pud mi dari kay nay isag init kaadyo guys, nay lamok. So magkumbati sa medani ron kay tagtaod. Basig si Nicole ray ang pat din guys sa ice candy. Kaya na ako'y tigbalig dyan datos briefing aha na lamang ihatid. Kuha na lamang agbayad mahapon. Nagka alas 12. Kuha na naman ang bayad dadto katong mahurot og ice candy. Kaya na igagaw man si Papaidi dadto nga kuan ninda dito sa briefing og manok ato naman haibilin ang ice candy guys. Sa taot ko ni Jennifer Batuktoy na lamang ibilin ang ice candy kay aralay kong kabisi kay laman ning ipang tanom lagi ning mga seed kay sayang. Pwede gatahang kubasa. So nitong kubasa guys. Diyan na ako gisi dari mga kapayas man isi nga kanang dagko jud kadto ni nga kapayas. Katong kita mo sa vlog guys nga ra kadako jud kadto kapayas na niabot siya og 6 ka kilo ang isa ka buok. So mao ni siyang kapadasa. Arang gibukbuk dari sa aloe vera na kay daghan pug kadto kog aloe vera. Unja na may mga kani mga lata ngay nga ni guys. Ato ni pagkaon sa atahang wati. So natay gibuhi nga wati. Kay kaning wati og kanon ni dyan yung mga kuan mahimo na ni siya nga fertilizer. So natay mga wati dari gi buhi guys na. Nanas dyan diya silawom. So punan pa ni wati ha guys kay kamay ra. Oh daghan kadto guys. Kaning wati nga puwa bitaw guys mo ni siya atong buhion para mo ni siya muhatag nato og fertilizer. So yan ang panganon ning mga kaning bani guys, inang mga taian na pwede natong ipang fertilizer sa atong tanom. Na daghan kadto siya na. Salamat kadto ko ni Ma'am Milby dani. Diyan ning gihatag na nga mga wati. Siya guys sa katungahang mga na bunitan nga mga bumbil bitaw nga dagko kadtong punuan naagihan na hang gikuha man nanarek na siya na kani ani siyang gipang sib guys kay nalagi nagpatanom na bumbil ara na sang pambalinan og kuana na daghan na kadtong dahon. Ang tiktik ni jay pwede ra ninyong ibton na inyong mga bumbil jura nang bunsayon ba di jibutang Diyos kaang. So kani hara ni sang giibot. So mao na siya ni sangan na sa daghan na. Ibot ra na siya na guys. Kani isang nga na baka ni. Kay dako ra baka dun isang punuan. Mabuhi ra na siya guys. Una ni isang nga na siya dia. Koy gi testing nga kamatis nga ang gipabitay bitag nga na. So kinahanglan pa ko og daghan nga galon nga ingani kay na nagbitay rin ato hang kamatis. So para-paraan na dito guys, kailangan na ato hang garden guys unique atong garden baka nang nasa pareha sa ibang bansa ba nga basag wala sila mga kaang wala sila ayaw man kaang wala sila mga matamdan bitaw nga juta ilang na ipamutang sa kaang dari guys na po ko'y kuan daghan nga gipang seed ay thank you Lord kay nanangan na din siya guys na daghan kuan ni siya nga kuan guys pink ni siya nga bumbil nanangan siya kay pwede rin po ka og magtugsok ra ka guys tugsok ra po nimo tugsok ra na
Kani sa daghan ka kani padaghanan lagi na ingani guys kay ro. Kuan. Tapos ni Kulo dito ga wala na. Bitaw guys na. Tabangan ko ni Kulo asa ni hatid ni ice candy guys. Diya guys, asa ni hatid ning ice candy diyan naghimo di ko gusog og kuan ice candy gabi. Hi. So naka-smile yung maganda kong neighbor nga super ganda. Wala man di ko magdahaw pitaka. Salamat. Nay, salamat. Salamat.